sa panahon ng latest news. Dayon sa tuloy niya, Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Mark Gales. Sir Mark, may butag. May buntag Sir Ariel o sa itong mga sukintig paminaw. Okay, nang itas update bahin sa krimen sa itong panahon karong adlaw. Padayon magyab nag-apekto karon ang southwest monsoon kung nabagat sa mga kasadpang bahin sa Southern Zone ug sa Visayas. Karong adlaw ang Central Visayas makasinati taani pa nang sa makanuro ng tunas madagong nakalangitan. Anaalang gyapon yung mga tsansa sa mga lumalabay o mga patak-patak na mga pag-uwan pagparugtog kilat gumikan na lamang animal localized thunderstorms. And para sa kimtang sa hangin ug sa katagatan diri sa Kabisayaan, padayon pagyapon ta makasinati aning hina nga na sa kasarangan na buhros sa hangin nga gikan sa habagatang silangan ngadto na sa habagatang kasadpan di na tuwang katagatan magpabiling magmalinaw ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod gawas na lamang matunan ta ani mga thunderstorm di sa katagatan di imposible gyud ang baloro nakahimtang tungod sa unos mugna ani mga thunderstorms. Diri sa Cebu tuwang katagatan, dunay taob karong alas 7:02 sa buntag ug hunas unyang alas 2:29 sa hapon. Temperatura karong adlaw na asa 26 kadto 33 degrees Centigrado. Ato ang aring adlaw ning silang ning alas 5:23 sa buntag ug mosalot unyang alas 6:07 sa gabi. Pilipi sa third time, alas 5:30 na sa kabuntagon ug mao na atong latest update ikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Si Mark Gales na buntag ug daghang salamat. Salamat, Sir Mark. Mayong adlong Lunes, special holiday doon sa Dakpins Lapu-Lapu. Okay, sir. Salamat. May butag. Mao kato si Sir Mark Gales ang atong widow specialist Mga pamukha. gikan sa Pag-asa Mactan nga nagato sa tong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Lunes, Hunyo 17 to 2024. Special non-working holiday dinhi sa atong Gadakbayan. Salamat sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kaninyong tanan. Sa TV stations, may palukauban kang kubra in action. Panahon ka o paminaw sa'yo sa kabuntagon.